Amen. Are we blessed? Pangutan asa na imong tapad be og ingna sa pangutan asa na bless ba ka? Na grabe si Lord, no? Gisugo ko ni mamang ako sugo-sugoon ra man go. Di man gyud ko pastoron kay I must accept the fact na ang musunod gyud sa akong papa si Karis. Ako supporter ako simbahan pero ang akong i-share karon although dili ni siya ang ako gusto ko mo share about unsa ang sekreto sa pagmultiply sa atong kwarta. Ganiha ang gitudlo ni Pastor Karis is unsaon ta pagmultiply mga magpagabigtag kalag. Karon ako ang i-testify sa inyo ha kung unsaon pag multiply sa atong kwarta. Kinsay gusto madato diha? Kinsay gusto madato diha? Okay. Let me share this verse sa 2 Corinthians. Paki-flash daw ko bon. Sa 2 Corinthians 9 verse 10. Murag hinay man ato ang IT diha. 2 Corinthians 9 verse 10. Okay. Now he who supplies seeds to the sower and bread for food. Okay. Si Jesus daw, si Lord, iyahatang gisupplyan og for seed and iyahatang supplyan sa atong pagkaon. Usually, lahi gyud na siya. Gisupplyan ta sa Ginoo for seed, gisupplyan ta sa Ginoo for kaon. Usually katong mga Christian, nganong dili ta dili mo multiply atong kwarta, nganong dili mo dilanto atong kinabuhi. Kay ang gihatag ni Lord sa tuo nga para sa seed, ginaapil na tug kaon. Ako testimony nako na. Ang tithes ako apang ikaon. Por isso dili mo dilanto ang ato ang mga businesses. E ngano man, ang gihatag ni Lord nga para pang seed, imbis itanom na to na, ato apang kanon. Okay, unsaon ako ni pag-illustrate ron. When sowing a seed, before the eye na-illustrate na, ang seed, kita mo ang apple. Kasi kitag apple, Dre. Apple. Ang apple, maihap daw nimo ang liso sa sulod apple, pero dili nimo maihap kung pila ka buok apple ang mamunga sa liso. Nakuha ninyo? Maihap nimo ang liso, tinuod biya na, gamay ra man ng liso sa apple, maihap nimo ang liso sa apple, pero dili nimo maihap kung katong lisoha pagtanom nimo kung pila ka apple ang mamunga ato. Now, maong dili mo multiply ang ato ang kwarta, maong dili mo multiply ang ato ang kwarta kay ultimo ang seed ginakaon ato. No, a sort of testimony nako no. Last nakadungog naman ang ubanan ni last year, if I'm not mistaken, February to siya. At 2020, last 2 years ago, March 15, flight na gyud nako sa Manila kay for interview nako sa ako ang visa para US. Kay nanay petition ako ang auntie sa kuha. March 2020, 15 akong flight, 15 ang lockdown sa COVID. Nakahinumdum ato? Ang Lord, ano sa mga plano ni mo sa akong kinabuhi, Lord? Bismo ato na lang kung Amerika, kay ang plano nako, musuporta sa ministry. Kay wala man gyud ko'y talent aning pagpastor kay Karis man gyud na support ra man gyud ko kay akong plano gyud ato inig makalusot lang ko ani sa akong visa pagawas og US magminyo gyud ko didto og Amerikana pag-abot diri palitan ako og simbahan si Daddy palitan ako og sakyanan pero dili mo'y plano ni Lord. Different gyud ang plano ni Lord kaysa sa ato ang plano, no? Now when we sow a seed, dapat ang seed na to ang atong ipugas sa Ginoo na anay ngalan. Kita ba mo diha mo palit mo katong mga magsasaka dere, katong magtanom og mga gulay or mga prutas diha. Kita ba mo seed diha nga walay pangalan?
Di ba mupalit ka seed sa santol, naman gud liso sa santol. No? Kita umupugas ta sa Ginoo, dili pwede ay Lord, ihatag lang nako ni sa mga paraon sa mana. Wala lang Lord, ni pugas lang ko. Dili heartily ba? So, ingon pa ni Lord, if muhatag daw ka sa iya, dapat mahimo kang specific kung unsa imong pangayoon sa iya. Kinsa diri sa tuwa ang nanarbaho, nga bisag naa na tay sweldo, pero murag kulang pagyud kaayo. Ako naka-experience wa na sa una. Muadlaw ko 1,000 pero kulang pa kaayo. Kaya nga naman, dili man kumupugas. No, ang akong focus karon is ang difference sa tithing ug ang pag-sow sa seed. Daghan sa tuwa nga ang atong huna-una, abinatog ang tithing makapadato. Dili. Ang tithing protection na sa atong pamilya, sa atong negosyo kung unsay naata. Nga dili na siya makuha sa devourer. Protection. Ang pagpalago sa imong business, kanang sowing, kanang pagpugas nimo, kanang offering. Karon gusto ko mo challenge sa inyo ha. Pag balik ko sa kong story ha, katong wala ko nakalusot sa kuan kay lockdown na, kuan na kay ko, down na kay ko, ngayon naman ni Lord, ngayon naman maning dili man jud ko nimo pagawson, kumpleto na unta tanan, anong unsa bagay plano nimo. So, tabang ko sa ministry, sige may live-live ni, kaya wala man to'y simba good for 3 months, puro ra live, tabang-tabang. Tabang-tabang ra ko sa live feed na mo dito sa balay, presanorship ko, balik-balik ra good. Oh, boring. Ako Lord, kung unsa may imong plano sa kong kinabuhi mo ah. So, last year, 2021, nako, siyempre ako na ako'y experience sa sales. Yun ako, mang, na, bakay kwarta diha nga kahulman, 50 mil. Sakto po do last year, to February, amo ang first fruit. So, ingon ni mamang, na ako'y kwarta, adili, dahil ito iyang kwarta, hinulman pag yun niya sa iyang classmate nga na-interest. Pila to ka in, percent, mang? Oh, 5%. Unya, pagpahulam niya sa kuha, sa Domingo, first fruit na. Ingon ako, dili ni pwede ni, basi kulang ni ako ang kapital, 50 mil ragod. Kaya akong plano, mag-business gyud ko. Nako Lord, mupugas ko ani. Ang 50 mil ha, ako ang gikwaan og tithes nga 5,000. Gikwaan pa gyud nako og 5,000 para sa akong seed. So nagtupong ang ako ang tithes ug ang ako ang pugas. So ang time goes by, ang akong giutang nga 50,000 nabayra nako within 2 months. Palakpak pud mo diha. No? Instead nga bayaran ako siya for 6 months, 2 months pa lang nabayaran na nako. E nako Lord, gusto ko nga mulago akong business. 1 month ang akong ginansya sa akong business, ako ang ginapugas firme, ginapugas nako. Sa mutuo mo sa dili, 6 months ang 40,000 ako nga kapital niabot na og 300,000 nga kapital. Asa man ko ana, kay ngano nagtanom ko kay Lord. Naging specific ko kung unsa akong tanom. Ing naimong tapad, maging specific ka. So, gapadayon amo ang business ni Gerson, kay business partner man may ani ni Gerson, gapadayon. After 6 months, ingon ako kay nami sakyanan nga gihulman ako kay daddy nga katong van. Grabe gyud kainit. Nang murag, akong lubot murag mapaso sa kainit sa makina, kaya nipis na kayo ang bangko ba? Ingon ako, Lord, unsaon manin ako ni akong sakyanan. Lord, nga murag, 3 years lang siguro ko aning sakyanan na, mamatay yung ko ani. Grabe yung kainit. Nga, masumpayan pag yung mga trabahante na ako nga medyo manimaho o mainitan. Nako Lord, di yung ko kaagwanta ani. So, akong gihimo, na ako'y gitigom-tigom nga kwarta ba? Tigom ko kwarta. Ay para i-down lagi sa brand new nga sakyanan. So, within the span of 4 months, nakaipon ko og 60,000. Unya, ang amo ang instrument, napay kulang yun. Ang Lord, nag-preach to si daddy, maghihikap akong kasing-kasing ba? Naku, kaning 60,000, og mo down ko ang sakyanan, kato na po ning kagang-kagang ba? Man magsakit na po akong lubot aning sobra kainit sa makina. So,
Iyon ako, Lord, kaning 60,000. To be exact, 69,000. Ihatag na ko ni sa imo, ipugas na ko ni sa imo, ha. 3 months lang ang 60,000 niabot og 600,000 gidown na ako para sa sakyanan. Who would have thought kinsay magtuo nga makapalit ko ana nga tunga akong gidown tungod kay grasya ra sa Ginoo, no? Kung ikaw maging specific ra gyud ka kung unsa imo ang gitanom, for example, mo tanom ka, Lord, akong pag-eskwela, akong future wife, ako ang future nga business, pugsa na nimo dapat og mupugas ka sa Ginoo, maging specific ka, no? After atong pagpugas nako, pugas na lang yung ko. Although ako kuan yung ko, dili ko kanang tihik sa kwarta ba, ako hatag yung ko kay kinsa, ako kabalo man gyud ang mga members diri sa simbahan, muhatag og naa gyud ko, sobra muhatag yung ko. Tapos gasigi kog pugas, wala ko ka realize ba, ngunang ko, Lord, gasigi na lang kog pugas atong year 2020, dili mi okay sa kuang uyab. So pugsa ko, Lord, kinsa ba gyud ang babae para sa kuha, no? So pagpugas na ko ato, ang bayi ra nga para sa kuha, katuro pud ang bayi nga gibulagan ako, no? Ngunang ko, ang seek ye first, ang kanang verse nga seek ye first the kingdom of God, kanang seek ye first the kingdom of God, dili lang na kay mamuhat ka sa simbahan, apil ang bulsa ni mo ana. So, manin mo pag seek ye first, ug dinhi mo na apilon, pati mo ang bulsa. Inga sa imong dapat, apil ang bulsa sa seek ye first the kingdom of God, no? Balik ta sa akong love story. Nako, Lord, kung siya ba gyud, tagaay kog kuan ba, tagaay kog mga unsay tawag ani, mga signs. So lately nag-decide na ko nga siya na gyud akong pakaslan sa next year. No. Balik ta sa sowing seed. No, kanang imong future wife, bonus na lang na siya. Bonus na lang ng mga blessings sa imo, ha. Kung mamuha ta sa Ginoo, sama sa giingon ni brother ni Pastor Caris ganiya, dili blessing ang moabot sa imong kinabuhi ug moobey ka sa word ni Lord sa Deuteronomy 28:2. If I'm not mistaken, kung mo-obey daw ka sa word ni Lord, ang blessing ni Lord mo-overtake sa imo, ha? Kita man ang sakyanan, kusog na kayong sakyanan, o niya, mas kusog pag yun ang imo sakyanan, ma-overtake ka ni mo. Lami kayo sa feeling ba? No? Ma-experience ni mo kung naana ka sa another level sa imo ang sowing, ka nang nag-harvest na ka sa imo ang sowing, ka nang imong gipugas. Ang nakalami sa tag-harvest na ka, kaysa una tigdawat kag kwarta, karon tighatag na ka. Unsay lami nga feeling, ang tigdawat o tighatag? Di ba tighatag? Kung mupugas na sa Ginoo, dili na ka tigdawat, tighatag na ka sa blessing sa Ginoo. Amen? Now, karon gusto ta mo i-challenge katong mga batanon nga, Lord, gusto ko mag-business, Ginoo. Abi ninyo, no? Ang pinakalami nga feeling nga muhatag ta sa Ginoo is kanang feeling nga sakit sa tua. Do you remember kay Cain ug Abel? Nganong kay Abel nga offer ang gidawat sa Ginoo? Kay it is bloody offering. Tambok ang budong mga gulay ni Cain. Pero nganong kay Abel ang gidawat, kay naay dugo, it was bloody. Karon sa tua ug muhatag ta, gusto ta mo i-challenge. Kung muhatag mo sa Ginoo, kung mupugas mo sa Ginoo, kung unsay specific nga gusto ninyo mahitabo sa inyong future, dapat ka nang sakit sa inyo, ha? Amen? Kay diha ka panalanginan sa Ginoo. Come on, I want you to challenge right now kung unsa tong sakit. Kanabang kwarta nimo karon nga sama sa giingon ni Pastor Caris ganiha, nga dili na enough pangbayad sa imong mga utang, dili na enough nga pangbayad sa imong mga unsa pa diha sa mga utang nimo sa Bombay. I want you to challenge, mo na ihatag. Tinod, ihatag na, testing ang Ginoo ba? Ako kaingon ko ani sa inyo, kay gusto na ko ma-experience ninyo kung unsa ginahitabo sa akong kinabuhi. Who would have thought? Kasi ako, silusog yung kay ko.
Eh ako anak mong pastor si Lusog yung kay kumang. So kan nag-business ko ba? Kasi kinatakan ng tights diri mang. Kana siya oh. Pila man. Tights na siya. Mga 2,000 daw ang semana. So gaunaw na ko. Sa ato pa yung semana, 20,000. Ako, Lord, dili pwede nga diha, mubo ko sa iyaha. Ginapugsan ako, Lord, dapat ako ang, dako akong tights, dako ako ang tights, Lord. 2 months, gikan sa pagpugas na ko, perme. Sa moto mo sa dili, dili mo ubos sa 4,000 akong tights kada semana. Tungod kay grasya na sa Ginoo, naging faithful ko sa Ginoo, gihatag sa Ginoo kung unsay akong need. No, ako di ko mahadlok mo pugas na ako'y mga bisita nga pastor gikan sa sindangan, gipugsan ako na. Kay kabalo ko kung mupugas ko, na ako'y anihon. Ay na imong tapad, kung mupugas ka, na ako'y anihon. Amen! Katong kulang na lang yun imong bayro nun ba? Kanang sakit kay sa imo, ay hatag na ba? Ihatag na sa Ginoo. To tell you, dili damtan og pila ka adlaw, ibalik na sa Ginoo og pinilo-pilo. Amen! Katong mga muhatag og soul nila karon, musid nila karon, manindog tang tanan atong ipataas atong seed. Karon atong ipataas atong seed sa atong buhi nga Dios. Come on. Ing na sa imong tapad bi kana ba imong gikumkum karon? Sakit na ba na? Pangutan asa siya be? Sakit ba na? Basig di na sakit. No. Come on, as we offer our sowing to the Lord. Musing kita og Lord. Ina Lord. Mutanom ko. Para sa akong future. Lord. Mutanom ko para sa akong business. Lord. Mutanom ko para sa akong ministry. Lord, as they offer their sowing to you, God. Ikaw magapilo-pilo kiniginog balik sa ilaha, Lord. Come on, everybody. Let's give our sowing unto the Lord. Okay, for our last session for this morning, our last speaker for today is no other than that. Join me in welcoming Pastora Mirna Ido Sabroso. Okay, gutom na mo? Ha? Katong gutom na, uli na lang mo, no? Bitaw sa tinuod lang, kinsa diri ang busog na sa pulong ni Lord. Busog na mo? Sige, pwede na mong manguli, no? Ang ako ang siringan karon katulang gutom sa pulong pa ni Lord. Kasi kung busog na ka, pwede ni mong isuka ang akong i-share karon. Amen? Katong busog na, gawas na. Busog na mo sa pulong ni Lord, di ba? Nangutahan ako kinsay busog na diri sa pulong ni Lord. Tapos nagpataas mo? Ha? Ha? Gutom pa daw. Okay, salamat ni Lord, no? Ikon si Lord sa iyang pulong, sa katong the Beatitude sa Matthew chapter 5, makin sa katong gutom, iyang pagabusgon. No? Amen? So, pasalamat ko kay katong
Niadto ko Las Piñas sa church ni Pastor Reginoa. Kaya ako may pawali niya dito, katong bagado na ako. Maglisod ko kaya ang mga tao dito, mga Tagalog. Niya kaning akong, kinipitawang dili kayo, ta-expert ang mga lingwahe nga dili na to. Kanang ato ang sinultian, murag maglisod ta, no? Magputol-putol, no? Pero pag Bisaya, ma-straight yun ka, madali na ka kay mo may mong lingwahe, no? Tanan ba ta makasabot og Bisaya? Amen. So salamat ni Lord, no, sa gikan pa sa pagtulunan nga nakatunan na to ni Pastor Engineer Delphine, busog na ta. Kay Pastor Caris, busog na ta. O karon, murag na luya na kay nabusog na. No? So, but ako nagsunod-sunod lang yugo sa inyo ha. Ako pala sa dili, wala na kailan ako. Ako ang may bahay sa guwapo na to nga pastor, si Calvo, Pastor Ernie Sabroso. No? Happy birthday, Dad. Birthday niya karon. Tigulang na siya. 63 pero murag 50 lang gyapon. Okay, although sa among kinabuhi through thick and thin pero nagpadayon gyud mi ni Lord. No, dili man ato na malikayan nga sa atong pangka managtiayon bisag na ata sa ministry. Kitay unahon diha ni Satanas ba, no? Pero ako kabalo nako kung unsaon pag ana sikot-sikot sa kinabuhi kay kining naata ni Lord. Kanang itamanggod ang ehemplo. So usay pag mangaway ni siya nako kay sa una katong wala pa ko naka-encounter, ako mo'y sigig pangaway niya. No karon nga naka-encounter nako, nagamit nako ni Lord, siya na po sigig pangaway nako, no? Isulayan niya akong faith ni Lord ba. Pero salamat ni Lord nga balik ko nako through thick and thin, nagpabilin gyud mi diha ni Lord. Pag si Lord ang sentro sa atong panagtiayon, bisag unsa pay mahitabo di gyud mo magbulag. Amen. Okay. And dili na unta ko muwali. Kanya kay imong tatay man diri ang director. So mausab gyud ang mga kanang mga programs, mausab ang mga inana din ha kay siya mura moduol na siya. Mo ni mong buhaton ha, mo ni mong buhaton. Ikaw pinakaulahi ka muwali. Yes sir. So salut ra gyapon ko. Okay, anyway ang akong i-share karon wala ko, dili kasi ko, na may laptop sa balay na sila yung mga iPad. Unya ako wala, cellphone ra. Pero pwede man kumanghulam sa ila kay si Pastor Ernie, murag tulog kabok na iyang iPad, tapos di yun niya ihatag ang isa nako. So, magsulat man ko kay anad man kong sulat kay, actually, by profession, maestra ko, pero by kuan, pastora ko diha ni Lord. Kasi mas maganda magpastora kaysa manarbaho ka sa government. Kasi the highest profession on earth is serving the Lord. Amen? Okay. Akong i-share di ay karon kasi ang ato ang tema, kunun sa atong tema sa International G12, mausad na ang tema sa atong national o sa local. No? Ang atong tema karon, nun sa atong tema karon, be fruitful and multiply. So, part sa gi-share kanina ni Caris, before ta mag-multiply kapatid, muagi yung taog fruitfulness. No? Kasi dili pwede nga, mulargo ka sa multiplication, mulargo ka og multiply, pero wala ka, dili ka fruitful. So akong i-share karon, be fruitful and multiply. Yeah. Salamat ko ni Lord kay dati, akong prayer ni Lord nga, Lord, unta karong tuiga, makaadto nagitanan ang ato ang mga satellite church ba, ilang mga leaders, pero tungod sa pandemic, no? In sila nga, te, diligod mi kaan ha, kasi ganito, ganito, ganyan. Ingon ko nga, pandamay guning pandemic ba, no? Kay, daghan ang wala nakaadto, pero I hope nga next year, tanan na gita makaadto. Amen? Okay, ang ako ang i-share karon. Actually, ako mahilig kasi ko sa every time nga wala diri si Pastor Ernie, ako ang mag-preach diri kay musugo man na siya. Unya, kanang every time nga mag-preach ko, balik ko na ako, magkopya ra gid ko sa akong papel. No, kay mahilig man ko magkopya-kopya kay dili man ko expert ato bitong laptop nga. Ana, so di ko ganahan ato bisag kabalo ko ato mutuslok. Pero mas prepare ko kay siyempre anad man ko maghimo og lesson plan, no? Basahon ako tapos ibutang na i-jot down ako unsay akong ma
kanang mahuna-unan sa akong utok i-jot down ako. Sa every detail sa akong basahon, ako ginang gina-jot down. Okay, ang key verse nato ning buntaga, makita nato sa Genesis chapter 49 verse 22. Okay, basahon ako dre. Ingon dre nga, Joseph is a fruitful vine. A fruitful vine near a spring whose branches climb over a wall. So mag-pray sa dayta, manindog ta. Ginoo, nagapasalamat mi Lord ning utuha sa imong gugma, sa imong kaayo, sa imong pagkabuutan, sa matag usa ka namo Lord God. Salamat Lord nga buhi pa mi, nag-enjoy sa life nga imong gihatag ka namo. I-bless Lord ang mga leaders, mga pastors nga niya karon. Salamat Ginoo nga naginhawa gihapon mi in spite Lord sa among sitwasyon karon nga daghan nang nangamatay sa COVID-19, oh God, but praise the Lord nga kami gihapon Ginoo abuhi, nag-enjoy Ginoo because we know that naagid may purpose diha kanimo Lord God to win more souls Lord God diha sa imong gingharian. Father, bless us Lord for this morning. Salamat sa imong kaayo and all the glory belongs to you in Jesus name. Amen. Okay. Kabalo ko sa inyo ha nga, kabalo na mo sa story about ni Joseph, no? Kini si Joseph, ika-11 siya nga, anak ni David. Unya, so wala pa sa namatay si David, iyahang gi-prophesy, iyahang 11 ka anak, kay 11 pa man to, kay wala pa man si Benjamin na tao, kasi si Benjamin, ang youngest son ni, kinsa ni, David. Unya, gi-prophesy ni, giprophesy ni David, tagsa-tagsa ang iyang mga anak niya. Pag-abot kay Joseph, mauni ang giingon kay Joseph, Joseph is a fruitful vine. Unsa man ang fruitful vine? No? Mabungahon nga ubas. Kita na mo ubas? Paningog po daw mo din. Kaya hindi ko maningog, hindi ko mundang nireron. No? Mag-participate mo. Amen? Ingon siya, Joseph is a fruitful vine. So maghisgot na karon sa kinabuhi ni Joseph. No? Si Joseph, anak siya siyempre, anak siya ni David. Unya, giprophesy siya nga mahimo siyang fruitful vine. Okay. Jacob. Nawara ako sa passing. Okay. Unya gitawag ni si Joseph nga the dreamer, no? Unya sa kasagsagan sa iyang dream igsoon. Ingon siya dito nga sa storya. Okay, ingon siya sa story kapatid nga na damgo daw siya og unsa to iyang damgo? Tabangi ko ninyo hubad para madali, no? Unsay damgo ni Joseph, siya nagdamgo daw siya nga nag-ani daw sila og trigo. Unya binugkos, di ba? Binugkos. Unya ang iyaha daw gibugkos nga trigo dito daw sa tunga. Unya ang iyaha daw mga igsuon. Gipalibutan po daw siya katong mga bugkos-bugkos nga trigo sa iyang mga igsuon. Unya sa madaling sabi, ang mga tribo nga katong binugkos sa iyang igsuon ni bow down daw sa iyaha. Okay. Dong, next verse dong. Okay, yung sige ingon dire. Next pa dong, next dong. Dugay man bun. Hindi mao. Okay, sa Genesis 37 verse 5 to 7. Okay, nagdamgo si Joseph. Ngao, dreamer, manggod ni si Joseph. Kita na atay mga damgo. No? Ang damgo nga gipasabot na ako, dili ka tong magdamgo ta o niyang gabi, tapos ay matulog to, niya magdamgo ta, di tumao. No? Kining damgo ba na to, mga pangandoy na to, diha ni Lord. No? Ingon dire, Joseph had a dream and when he told it to his brothers, they hated him all the more. So sa dihang iyahang gisulti ang iyahang dream nga to sa iyahang mga igsuon, the more nga usa man ang dehated kanang nasuko, no, nasuko, nasilag sa iyaha. Siguro ingon yang mga igsuon,
ikaw, kay gisulti man niya nga atong mga trigo nga binugkos, siya kami, mubaw down sa imuha. Unya, here comes pagyud ingon pagyud siya si Joseph nga, bukod sa 12 stars nga nibaw down sa iyaha, pati pagyud daw ang moon o ang stars, nga ga-represento sa iyang mama o papa, kay pati daw iyang mama o papa, mubaw down daw sa iyaha, ingon niyang papa si David nga, hay, ay Jacob, ingon si Jacob nga, huy, David, noong saman ka? Ay pagpataka diha gyaw-yaw. Kami ni mama ni mo, mubaw down sa imuha, no? Sinong sabi akang bata ka, paghilom din ha? So, usahay natin mga damo ko sa atong makinaboy. Nahinom-dom ko na isa sa mga leaders diri ba nga. Engon siya na, gusto ko na nga ang katunga sa kanang manimba. Ako ang tao na igikan sa akong network. No? Palakpakan nato iksoon, no? Pero naayoban, nga makadungo og imo ng istorya imong mga damgo, ako ga damgo ko kapatid nga, pangarap na ko ni Lord, ha? Kasi kung mangarap na lang ka, pangarap na lang ni mo unsa ang gusto ni Lord. Kung nagdamgo ko nga Lord, next time mabuo na ako akong 1728, kasi 144 times kanang 12, 1728 na ka-women, muna akong pangandoy ni Lord, pero kung naakay masyeran bito abot sa imong mga pangandoy, mayingon man sila, hambugiro gani mo eh. Hambugira, no? Abantay mo, anak, nga mo siya ka ako. Mauni akong pangandoy nga next time, makapalit yun ko ganang yuta, mga basakan. O niya, ang katunguban, masuko sa emo kay hambugiro ka. Hambugiro man siya, magskinsa. No, so, mauna ang mga brothers ni Joseph, no? Nasuko sa iya, nasilag sa iya, tungol sa iyang damgo. And then, padayon ta iksoon, ingon da rin nga, daghan karong mga kabatanonan, mga leaders, minsan mga pastor pagyud nga wala nagyoy damgo para sa Ginoo, wala nagyoy mga pangarap, kapatid libre lang mangarap, no? Daghan karong mga pastor wala ko nangiguha kay sa una experience namo ni nga sa una okay ra mi gamay ka ayo kay katong verse bitaw nga among isaligan ngay 1 or 3 are gathered in my name, there I am in the midst of them. So okay na kay mo atong magather lang mig 4-5 kay biblical good, no? Pero dili di na mo'y katuyuan ni Lord, kay gusto si Lord nga mag-multiply ta. Amen? Ewan naman mo nang amin. May pag-muamin mo para madalit ako kuman. So, muna iksoon, no? Si Joseph, balikon na ako nga dreamer yun si Joseph. Unya, isa ka adlaw, muna to iyang damgo. Kabalo naman mo sa istorya. Ingon si iyang papa nga, hoy, si Jacob, hoy, Joseph, dala ni ditong pagkaon dito sa imuhang mga iksoon. Kay katuya, kay si Joseph, tigdala magbalon. Dala nagbalon si Joseph. Pag ato sa iyang mga iksoon, ingon niya mga iksoon, ni ananing hambugiro na itong manghod, oh. Siguro, yan yung ilugo na itong yuta. Ingon itong isa. Isa niya kay iksoon, maayo pa. Ako na lang yung binisayon ha, kay in-English man dali, para madali ta, kaya itong sigba sa basa. So akong hubaro na lang, ingon to iya ang iksoon, ni ananing hambugiro na itong iksoon, no? Asa may maayo og ato ning patyon. Ingon po itong isa nga, sige, sige, ato na patyon kay hambugiro, kayo na. Pistiyawa ng iksoon na na. Iya siguro ning kanang kuan. So inaana siguro to bakay, the hated God, the more, nga musulti siya sa iyang dream. So grabe yun ang ilang kasilag. Muto nga nagplano sila nga patyo nila si Joseph. Siya ihulog na to ni sa kanang ingon siya nga patyo na to. Ingon po si Simeon, si Simon, Simeon ba na? Simeon. Siya nga ay ayaw na lang kahit paano, kapatid natin to. Ihulog na lang nato ni siya sa ay ingon to siya nga ato na lang ni siyang patyo unya. Ingon nato atong tatay nga kanang gikao ni siya sa wild beast nga iyang sanina atong kuanan og kanang dugo. Eh para gipatay siya sa mananap nga mabangis nga mananap. Ingon po tong isa nga ay, dili kay ingon iyang kinamagulangan si Simeon. Siya ay dili kay kahit papano, kapatid natin ito. Nakita man sila katong tabay, bangag. No, nga lalong kaayo, siya ay hulog na lang nato ni Dres sa bangag. No? So sa madaling sabi, wala na niliga patay si Joseph, gihulog nila sa bangag. No, imagine, si Joseph, usa ka dreamer, nagdamgo siya nga mahimo siyang Leader man to ka to iyang damgo, mahimo siyang leader, kaya hindi ba ako down good sa iya yung mga iksoon. Imagine ang moon o ang stars, ibig sabihin mama niya, papa, ni bow down sa iya ha, sa iyang damgo. Muto nga, kaning bataan eh, ingon niya mga magulang, mga kuya niya, sige ihulog na to ni sa bangag. O sa malaming sagi, big ihulog siya sa tabay nga walay tubig. Niya, muto. O niya, kay,
nakakita man sila gatong say pangalan anak kanang tigpalit bitaw slaves, no? Kanang slaves traders, no? Sa una kay sa unang panahon kanang slaves traders kanang ibaligya ka himo kang ulipon. Kuan man na siya sa una kanang dili siya labag sa balaod. So ganina sa kuan ana. Kanang legal siya ba? Dili siya illegal karon ka illegal man na kay ug mobaligya kag tao imo nimong palito nimo dako man ang sala sa gobyerno. Sa una nakakita man yang mga igsuon nga na illegal traders nga ay na illegal traders nga mopalit og mga slaves. Ingon siya nga asgi ibaligya na lang nato ni si Joseph kapatid. Sayang huna-huna, ayun siya nga, ay, kuha na ko sa bangag, no? Hallelujah, praise the Lord, kayo maluwas na siya. No, kaya wala siya kuha dito, patay man siya dito kay, lalumgod ka, ayo, mauna nga, gikuha siya dito sa bangag, sa tabay, gibaligya siya dito sa slaves, traders. So, gihiktan siya, abin mo sa unang panahon, pag mahimo kang slaves, kapatid, mahimo kang ulipon, grabe, hiniktan ang imuhang tiilo niya. Wala na kay kanang dili na ikaw masunod ba? Ang katunang gapalit nimo. Pero karon hayahay ka ayo kung mahimo kang slave sa balay, mahimo kang maid. Kay di cellphone na ka. Hello, di ba? Tapos maglungag ka katong mga high-tech nga gadget. No? Ay katong high-tech nga mga burner nga katong isulkun sa kurinti. Bitaw din, tuslok-tuslokun lang nimo. No? Hayahay ka ilong mga maid. Hello, kinsay maid diha? Ako rin maid. Oh, di ba hiyaya kayo ng mga maid, no? Tapos napagid sila yung day off. Daghan na sila yung mga, na sila yung mga demand ron sa mga amo nga o dilihimoon sa amo. Napagid sila yung SS na atanan. Binipitid. Hiyaya kayo ron. Unlike sa una kapatid nga himoon yung kanilang ulipon. So sa madaling sabi, no? Nahimo siyang, gikuha na siya. Ipalit na siya. Gidala siya dito sa, asa siya gidala? Okay, na ay tulo kabutang di ay. Atong isgutan karon. 3 points I would like to share this morning to you. Okay. There are points that I'm going to share with you about the life of Joseph. Number one, fruitfulness starts with a dream, no? Muna, dila na to basahon, no? Mauto nga, nahimo siyang dreamer, no? Ang dream niya nga mahimo siyang future nga leader. No, kung imong hunahunaon ang dream ni Joseph, balikon ako nga mahimo siyang leader. Pero nahimo naman suon siya nga slaves. No, imagine no gadamgo ka nga mao ni mahitabo nimo. Have you even kana bitaw gadamgo na mo unya nahulog ka sa bangag? Hello? No? Mga damgo na to nga wala gyud natuman, no? Mahunay nahitabo ni Joseph. Gadamgo siya nga mahimo siyang leader, pero nahimo siyang slaves. So sa madaling sabi, kapatid, gibaligya siya dito ni Pharaoh. No? Si Pharaoh ang nakapalit sa iyaw niya. Kaya kanila lagi si Joseph, kuhan kayo ni siya, baka nang butan kayo ni si Joseph, leader yun siya. So pag abot sa balay ni Potiphar, kapatid, gihimo siya kay buutan man kayo ni si Joseph. Gihimo siyang mayordomo. Kasabot mo siya mayordomo? O, kana ba siyang, siya ang head tanan sa mga slaves, no? Siya tigkuman sa mga slave dito. Pero at least, bisag mayordomo siya, leader siya. Amen? So, siguro sa ingon si David, unsa man yung nahitabo na ako? Lord nga, nahimo kong leader, o niya. Nahimo naman kong slaves, no? O niya, nangarap man unta ko, Lord, nga mahimo kong leader, nahimo naman noon kong sa manang slaves. Ha? Sulugoon. Okay. O niya, number two, kapatid, dalion ako na eh, kaya alam ko nga gigutom na mo. Number two, fruitfulness is proven by trials. Ang imong pagka-fruitful, doon na dyan ay kasama nga mga trials. No, imagine imong naunan, dito na. Dito na si Joseph. No? Sa Genesis 39, verse 1 and 4. Bon, pakiano. Para madali ta. Gitistingan siya sa iyang service. No, ingon dere. When Joseph was taken to Egypt by the Ishmaelite traders, he was purchased by Potiphar, an Egyptian officer.
Potiphar was captain of the guard for Pharaoh, the king of Egypt. The Lord was with Joseph, so he succeeded in everything he did as he served in the home of his Egyptian master. Potiphar noticed this and realized that the Lord was with Joseph, giving him success in everything he did. This pleased Potiphar, so he soon made Joseph his personal attendant. He put him in charge of his entire household and everything he owned. So gihimo siya nga mayordomo ni Potiphar, tungod nakita ni Potiphar nga maayo mo trabaho si Joseph. Kapatid, bisag asa ka manon ibutang ni Lord, just be faithful, kapatid. Asa ka wala may tao nga gatanaw nimo imong amo, wala gatanaw nimo, just be faithful, no? Kay i-prosper lagi kadiha ni Lord, okay? And there is a next verse, no, mulak daw tap. Ingon dere sa Genesis chapter 39 verse 7. Okay. Ang next testing niya, no? Gitestingan siya ni Lord ang iyang integrity, no? Genesis 39, ingon dere, verse 7, and Potiphar's wife soon began to look at him lustfully and come and sleep with me, she dreamed. Okay. Akong nabasa diri ba, sa tunawala man tong verse diri nga. Si Joseph, pwerte di ay ni siya kagwapo nga tawo. No? Grabe, kung nakakita man kagwapo nga artista nga si Piolo Pascual, bitaw ka ng mangguwa iyang abs, bitaw diri. Labaw pa ni si Joseph. Grabe kagwapo si Joseph. Tanang mga gwapo, may ngunog, amen. Murag, amen. Murag maulaw man. Tanang mga gwapo, musingitog, amen. Tanang mga gwapo, bana, musingitog, amen. Hala, ako rin may gwapo, bana. Balikon ako, tanang mga gwapo, bana, musingitog, amen. Okay, si Joseph, pwerte ka gwapo ni siya. Mauto nga, ang asawa ni Potiphar, si Mrs. Potiphar, na ibog ni Joseph. No? So, kung imong ma-picture out ang buong storya sa life ni Joseph, kada adlaw, kada lakaw ni Potiphar, si Mrs. Potiphar magsigi og kanapitong sini kanang manintal, no? Manintal, sige. Balik ba sa kwendong? Balik ba si sa verse ba dong? Kay ganahan ko mo basa nang verse. Idong. Oh, and Potiphar's wife soon began to look at him lustfully. Ingon siya nga, Joseph, kasi kaning kanang bitong magdala kag come here kanang kan bitaw ka kanang sini maning manintal ka, sige siguro ang imong tumong ana kay di man imo Joseph, no? Dili man, no? Ako na picture out niyo siya, Joseph, dali ra gud diri sa kwarto, no? Luguri ra gud akong likod. Siguro imo si Joseph, ma'am, dili man na trabaho na ako, ma'am. No, ala nga naman, ma'am, o kaning akong floor mat, akong ilik, nudnod sa imong likod, ma'am. No? Mauna nga sa kadugayang tintal-tintal ni Mrs. Potiphar ni Joseph, wala na gyud siya kaagwanta, no? Iyahan ang gilugo si Joseph. Kita mo og babae nga manglugos, ha? Mauni si Mrs. Potiphar nang lugos, no? Mauni daghan ka ang mga pastor, mga lalaki nga pagdating aning mga kuana kani mga tintal-tintal, wa gyoy maayong laki, wala maayong pastor, no? Wala gyoy maayong laki kung misa nga unsa man day na ate kung ang palay na mo duol sa manok, dili day na tukaon. Ingko i-rebuke nang palay kay na nayawa ana. No? Basta gani mga lalaki, mga pastor, mga leader nga mga gwapo, naaga ni palay nga muduol sa inyo ha, review ka. Hala, wala man, amen. Kay tukaon siguro. Sumaw na to yung si Mrs. Potiphar, so kay kasi gahin na minam na yun siya, bakay, gwapo yung kay si Joseph. Iyan na nang isa kadlaw ihang gilugos. No? Di ba kung mabasa ni mo, gilugos niya si Mrs. Potiphar, ay si Joseph, gilugos niya. So, ingo, nabasa na ko, di ba, ingo, grabe man yung bayhanan eh. No? Ang lugos maglaki. Hello? Wa na siya kagwanta, gibira niya ang sanina ni Joseph. Ah! Kirip niya.
si Joseph kapatid because he is a man of integrity. Ning lokso siya dito sa bintana. Ilo na pa mo din. Siya, "Hoy, in Jesus name." Wala gyud siya. Abi nimo si Mrs. Potiphar, according sa concordance nabasa nako si Mrs. Potiphar, usa siya kagwapa kaayo nga babae. Murag ikaw kagwapa ba? Pero because Joseph was a man of integrity, ning lokso in town kaluoy ni Joseph. Karon kay nakit-an man siya sa mga sundalo pag lokso siya, pak! Lokso siya dito. Gidakop dayon si Joseph nga walay job process. Gibanlo dayon siya sa bilangguan. Ingon siguro si Joseph, "Lord, grabe man ni Lord, wala pa gani na sulbad akong isa ka problema ni ana man po'y problema." Gibaligyagon siya, gihulog siya dito sa bangag sa iyang maigsuon. Gihimo siyang slaves, gibaligya siya, and here comes pagdating niya sa balay ni Potiphar. Gilugos pag yun siya ni Mrs. Potiphar. Pag-aimin naman po nun din. So, gibanlod na po siya sa bilangguan. Nakasulay na mo, ana, nga wala pa gani mo abot ang imong isa ka problema. No? Wala pa kakabayad sa imuhang bill sa kurente, nga dako kayo, niabot na sa Bombay, inaningil ni mo. Nagpatong-patong kayo mga problema nga wala. Wala pa nasulbad ang isa. Sumunay na hitabo ni Joseph, so sa madaling sabi, ingon siya dire, nakuan siya, napriso na siya. Pagka-priso niya dito kay kanila gi si Joseph, kanabitong leader gi siya bisag asa, nakit-an yet ang katong ilang prisuhan nga hugaw kayo, kuha siya trapo dito, gi limpyuhan niya ang prisuhan. So nakakita ang warden sa iya, okay maning tawhana, kay nalimpyo man atong prisuhan. So gihimo na po siyang leader dito sa prisuhan. Pero leader lagi, pero dito sa prisuhan. Nahimo siyang batanero, no? Siya dito ang leader sa prisuhan. Yan na may duha kabuok nga ning sulod dito nga kaning cupbearer o kaning baker. Ang butonsek, mga high profile to kay kuan gusto ni Haring Pero, kanang baker, cupbearer gusto niya o katong baker niya na preso dito. Ang butonsek kahit sa laato, i-search na lang niyo sa Googles. So, na-preso sila dito niya kay si Joseph man dito ang leader. Ingon siya nga, bro, kaya hinuktok man dito ang duha katong bagong sulod nga mga high profile nga pinreso siya. Bro, unsa may inyuhang one bro problema? Siya na preso lagi mi bro kay inani siya. Pero bro, gadamgo ko bro, kay gadamgo maputong duha ka kuan, katong duha ka piniriso ng mga high profile. Ingon siya, unsa may imong damgo? Ay kani bro, nagdala daw ko gani ani tulo ka ana siya. Ah, ikaw bro, pagdating sa 3 days, makagawas ka diri makabalik ka sa hari. Siya kanipon ako bro, kay nga galukdod ako bro, uga ng basket, tulo ka, basket. Unya na daw, gikaon nga ka nang gikaon daw sila sa kwan bro, ka nang uwak man siguro tong ingon dito, nalimot ko. Ingon si Joseph, bro. Ay lagalain bro ha, ka nang imong damgo bro. Patyon ka sa hari bro, mamatay ka bro within 3 days. Ah, namatay yun siya. Unya ka tong gihubad ni David nga katong cupbearer nga maluwa siya nga di siya mamatay sa madaling sabi nakagawas gyud siya pero unsay giingon ni Joseph sa iya nga bro pag makagawas na gani ka bro ayaw mention me ni Haring Pero nga na priso ko diri nga wala koy sala ani bla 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 sus pagkagawas na aning isa ka tong na preso na absuelto nalimta naman niya si Joseph. Wala na siya kahinumdum tao ni Joseph. So sa madaling sabi, napriso gyud si Joseph og 2 years sa prisuhan. Huwag ikaw ka to, kaya ni mo itong mapriso kag 2 years, nga wakay sala. Siguro, imak siguro ni mo si Lord. Unsa man ni Lord? Buhi bagyud ka Ginoo? There are times, bitaw nga natin problema, makapangutan na ka, na bagyud ka Lord? Naara na si Lord, pero gitistingan na ka niya. Amen? Amen, lagi mo diha. Usga ba inyo amen kay singot nako no so sa dihang nakagawas na katong cupbearer nalimta na niya si Joseph so balik ko na ko nga si Joseph na priso siya within 2 years dito sa prisuhan unya time kam nga katong nakabuhi na ang cupbearer dito na siya nibalik na siya og kanang serve sa hari ingon siya nga unya ang hari gadamgo ang hari
ingon ang hari nga, gadam ko ku ani, pero wala gyud makahuban nga, kuan, ani, 7 years, inana. Tapos ingon na tong cupbearer. Aw, cupbearer sa hari, ingon siya nga, hari, kana imong damgo, naagi na expert nga mohubad ana, tuwa dito sa prisuhan. Karon pa siya nakahinundom nga halak ka. Karon pa magkukahinundom atong tao nga gahubad sa akong damgo. Ingon ang hari, kinsa man tong tawhana, insya si Joseph na dito sa prisuhan. Unsa sige, ingon sa hari, sige, pagawasan na si Joseph. Pagawasan na siya kay para mohubad sa akong damgo. So sa madaling sabi, gihubad ni Joseph nga ani, hari, magkaroon og 7 years nga pamin, tigutom, inani. So, nahubad niya. Okay. Unsa sige, ingon diri nga, sa Genesis 40, verse 14 and 23 dong. Ay, mali. Diri na ta. Sige, basa sa dong. Katun akong gingon. Genesis 40, 14 and 23. Ay, lockdown na ta. Nabasa na nato na sa Genesis 40, 1 and 9. Okay, ingon diri. Sometime later, Pharaoh's chief cupbearer and chief... Ay, sige, umanan ako na kag-istorya. Next. Para madali ta. Kay gisinyasan ako sa imong tatay. Okay. Ingon diri sa Genesis chapter 40... Genesis 41 and 42 up to 43. Okay, dong. Okay, ingon diri... Said to Joseph, I hereby put you in charge of the whole land of Egypt. Then Pharaoh took his signet ring from his finger and put it on Joseph's finger. He dressed him in robes of fine linen and put a gold chain around his neck. He said, him ride in a chariot as his second in command, and people shouted before him, make way, thus he put in charge of the whole land of Egypt. Imagine, kapatid, kung imong i-picture out ang kinabuhi ni Joseph. Ayha siya na himong governor na take charge sa Pharaoh, kapatid, second in command, pero niagi pa siya og process. No? Mga process nga mga pagsulay, no? Kita kapatid, sa atong pagka-Christian life, muagi gyud ta og pagsulay, no? Hello, no? Kung gusto ka nga wala na kay pagsulay, katong gingon ako gani ha, katong make-up na bitaw ka nga nakahigda, wala na to siya'y pagsulay, no? Unlimited na ka dito tulog. Gusto mo anang maghigda mo, nya make-upan mo? Ang siya in Jesus name. Matabag in Jesus name nga make-upan man yung maghigda. Og time nga kuhaon nag yung ni Lord. Amen. O niya, grabe ang pagsulay ni Joseph. Okay. Dong, o niya, niabot na katong. To make the story short, he became victorious. No, victorious na siya. Kaya siya, gunagod ang kanang nahimong second in command dito. Siya nagitugyanan ni Pero, no? Siya na ang magbuot dito. O niya, here comes, balik ta sa iyang ginikanan. Ha? Ingon si iyang papa, si isa tong papa ni Joseph. Ha? Walo sa kabalo. Si Jacob, ingon si Job. Kay tinggutom naman, ingon ang papa ni Joseph, si Jacob nga. O sige, mga anak, nadungga na ako nga dito sa Pero, naapay na maligya dito og mga pagkaon. Hangyo mo dito nga basin makapalit mo. So niadto na sila. Pag-addo na nila dito. Kitaan man dayon sila. Although, pila na katuig nga nila ba, ay sila nagkita. Ingon si Joseph nga, uy, ang akong mga kuya, ni ana sila. Oh. E tingkutom na ko, di palit na ko sila ganang mga pagkaon dito. So, ana na tayo itong iyang mga, kaya ang iyang mga igsoon, wala kaila niya, pero si Joseph, kaila kayo niya. Pagsulod nila dito kay ng luhod. Natingala sila ilang mga igsoon nga, uy, unsa man ni nga pinasahi man tadri, gipasulod man tadri sa kanang kuan. O niya, imagine sa istorya, giihawan pa sila og fatted calf, kanang tambok nga. Sani? Baka! O ikaw ka ito nga, ginato kasi mga igsoon, ihawan ni mga baka?
Kasi tigbaso ni mong ulo ba? Pero imong makita si David rin. Pagkakita niya siya ang igsuon, nagipalingkod niya dito sa lamisa, kao na sila. Yung siya nga, tingala sila. Siya nga naman nga, maay man mo tagad na to ang kanisitawhanan ni ingon din si Joseph. Siya, dili ba ka nang naamoy igsuon nga inyong gibaligya? Unya inyong gihulog dito sa bangag? Ingon na to yung maigsuon. Hala, nakabalo lagi siya sa atong sikrito. Kisa may nagtugaan aning tawanan ni? Tingala yung mga igsuon nga nung nakabalo si Joseph. Unya, ang nahitabo pagyod. Ning luhod pagyod ang ihang mga igsuon. Dito ni Joseph. So natuman ang iyahang damgo nga mubaw daw ning luod. Nay mo siyang leader. Palakpak naman pul mo din ha. Ingon na yun si Joseph. Kay ning luhod naman, nakita naman niya yung damgo nga na-fulfilled na. Ingon siya, nangyayari. No? Ning luhod na yung mga igsuon niya ni bow down sa iya ha. Wa naman yun kaagwanta si Joseph. Ning ingon si Joseph, kabalo ba mo? Ako to inyong igsuon, gihulog ninyo dito sa bangag. Grabing tiyabaw ni Joseph. Time na unta to ni Joseph nga mag-revensya, di ba? Yan na unta, kapanimalos na siya ato. Ba't unsa yang giingon sa iyahang mga igsuon? Ayaw to ninyo himo nga gisugo lang, gigamit lang mo ni Lord. Sayang gingon, gigamit lang mo ni Lord para mauna ko diri. Si Lord ang nagdumala atong tanan. Si Lord ang nagplano atong tanan. Nganong na ako diri. So ang iyang gihimo kapatid, nihilak siya. Unya, ingon siya, pauli mo dito, ingnan ninyo si mama o papa. Nga ni ako diri, pag-abot dito, ning luhod pagyud ang iyang mama o papa niya. Sa madaling sabi kapatid, nangyayari ang iyang damgo. Nahimo siyang leader, dili lang leader sa mayordomo, dili lang leader sa silda, nahimo siyang leader sa dakong nasod. Palakpak naman po mo din ha. Usay atong mga damgo, doon naging mga pagsulay kapatid. Doon na tayo mga pangarap ni Lord nga siguro wala pagitubag. No? Daghang ingon sa ko, bayan siya, daghan naman ko gitanom ni Lord, pero pa man gikukaanin ko. Hulata sister, kay kato siguro imong gitanom, durian to. No? Ang durian kapatid, it takes 15 years nga makaani ka. Amen! Di kay gusto ni mo, mapugas kag katong bloody offering, pagkaugma mo, ani din kag daghan. No! Na ay mga durian nga imong gitanom, pag durian to imong gitanom, expect ka nga dako tong panalangin. Amen? Muna hulat sa proseso ni Lord, ang pagka-leader, kapatid, it takes process, ang pagka- gusto ka nga mudaghan, it takes process na yung mga dagang mga pastor. Karon kapatid nga nag-G12, niundang sila. Siya ay but-but man lang inana, sistema kami lagi, may mudaghan, nabungkag man noon mi. Ay nga naman, process kapatid, sulayan ka ni Lord. Pero abin ni mo, unsa yung pinakadako nga, isulay ni mo ni Lord. Tanawa si si Jacob sa Genesis 50 verse 20, no? Dong, last verse. Okay, insingon dere. Ingon is Joseph dere. You intended to harm me, but God intended it all for good. He brought me to this position so I could save the lives of many people. Imong makita na yung pala ang verse, ha? Nga, gipadato si Joseph sa Ginoo. Ikaw ka, siguro ni asenso ka. Gusto sa Ginoo, nga, unsay ingon diha, to save the lives of many people. Siguro kung gipadato ka karon, dato man ka sa Ginoo, kanang imong kadato, gamita na sa Ginoo, kapatid. Amen? Balikon na ko nga, the greatest testing nga mabot sa imong kinabuhi, kanang madato ka, padatuo ni Lord ka, unyawa na noon kay panahon. Pag-ingon sa imong mentor nga, mag-meeting ta primary 12, mag-meeting ta every Monday, di na ka muad to, nganuman, na-busy na ka sa imong negosyo. Waka kabalo, kapatid. Nag-testingan ka ni Lord. Ingon si Lord, dili malay ni kasaligan. Pero si Joseph, imong makita kapatid, the more nga gi-bless siya ni Lord, the more gi-blessed niya ang mga tao nga gadaot niya. Iyang mga igsuon,
Kabantay na mo na akong dauton mo, napakasakit. Igsoon ko to niya ang ga, kuwan sa iyaha. Ga, tortured sa iyaha. Pero iyang gipasaylo, igsoon. No. Balikon ako, the greatest testing nga ihatag ni mo ni Lord, kanang madato ka, unya wala na kay panahon ni Lord. Kanang madato ka nga di na ka mulingi sa imuhang mga kauban. Kanang nadato ka nga di nakakabalo mo pasaylo. O ang pinaka-worst ka nang gipadato na ka ni Lord. Niya, wa na kay panahon niya. Wa na kay panahon para pangabig o galag. Wa na kay panahon para mutabang sa iyang bulaton. Kay na busy na ka. I tell you mga prime 12 karon. Unsa gani giingon ninyo sa inyong pastor na mag-meeting. Add to good mo. Sultian ta mo. Last, Nixon. Na ako isa ka-disciple ka. Ila ang uban ani. Pinaka-dato siya. Sa wala pa siya, gikuha na ko nga 12. Kay kini sa tua dere, kopya-kopya lang ni, gikopya lang namo ang Ginoo. Kun unsay pilay disciple ni Lord, maura sad among disciple. Kay kung kopyahon nimo si Lord, dili gyud ka ma. If you copy Christ, you will never go wrong, no? So, sa madaling sabi, gikuha na ko siya nga primary 12. So, i-bless siya. Imagine sa una sa wala pa siya nahimong disciple. Dili pa kay siya dato. So katong nag-disciple na nako siya, engkoday, gitudluan na tanan, nahimo na siyang dato. Kabalo niya ang mga primary 12 direk, ang uban direk mga primary 12, kauban pa nila sa una. Time, imagine talk of the talon-talon siya sa una kay, mukuha ang ubang mga bangka o kanang gagmay lang, pero siya perting daghanang kuha sa iyang bangka. Unya, niabuto ang time nga, kanang, very supportive siya katong sige pa siya simba. Unya, kadugayan, kay ang iyang bangka, ang iyahang sanap na kanang basnigan, pirmi namang puno og mga kuan, kanang mga blessing, baka na mapusit, mga tanan-tanan. Tawag na siya yung siyang anay, ayte, kanang, di ko kasimba ronte, kay kanang busy kayo, daghan kay kuha ang kanang basnigan. Engkoday, di ba na kay mga tao? Siya uti, pero abin mo naman nga kanang, kabalo kag negosyo ti, di gud kasaligan ang mga tao pagdating sa kwarta. So, yung ko, ana ba? Siya nga, sige ti, kanang ako lang ipadala akong tights. Faithful diapon siya sa iyang tights. Pero yung ko nga, dili maginimaw iyang gihimo. Dili maginimaw akong itudlo sa iya. So, pagkatun ako niya, sa madaling sabi, wala na siya panahon. Nag-tights gihapon siya. O niya, yung siya nga ti, naarabi to ng simbahan. Di ati, di lang sa ako mo adto. Ipadala lang na ako akong tights. O niya, wala naman siya ko kaagwanta. Niadto ko sa ilang balay. Yung siya nga ti, nalagi ka. Siya nga, ako magipadala akong tights. Dahil dili man tights akong ang kuwan sa imo ha. Akong gyanhi. Akong gyanhi, kanaimong kalag, masave kay. Kanaimong kadato karon hinatag na ni Lord. Huwag di ka magpadayon, bawion yun na ni Lord. Siya, grabe po ka tiyo. Sakit po kayo ka manulting ko. Maskin pag muhatag ka tights o dili, i-bless ragi hapon mi ni Lord. Kaya yun lang ano, si Lord ka padala na mo. Dahil dili tights akong gyanhi ni mo. Wami na kinahanglan na. Ang ako lang nga mo, padayon ka kung nun sa imong nasugdan. Siya, ti pasensya, nagyugkaayot ti kay. Sige lang, ugmati mo, simbara ko. To make the story short, kapatid, pinakadato nga basniga na diya sa talon-talon, dato siya. Na anam-anam siya kapubre. Umadto ko sa ilain ko, day, mag-prayer ta diya, insya titi, wala raba ko diya na ako sa pueblo, kay nagkuan ko, sige siya kuan ba inana, dagan siya grison. Siya nga, sulti lang tikunon sa inyong panginanglano ni pastor, kay amo lang i-provide. So grabe siya ka-giver, pero ang ako ba, yung ko nga, yung ko kabalo, ginimbataan nga kaniyang kadato sa Ginoo ra gini. To make the story short, kapatid, napordoy siya. Pagkapordoy niya, gisudlan niya ang shabo. Unya, kapadayon nga po kung ampo aton niya, unya, naman to isa kapulis nga kauban na mo ni tatay niyo siya nga. Te, Ate Mern, ako lang yung tambag ninyo nga, kana iyang balaya, amo nang gimanmanan kay naman siya sa NBI. Gimanmanan na mo na. Bisag nagwali pa mo ni Pastor dati, nag-Bible study pa mo diha. Kung inigrade sa NBIT, inigrade na mo, og naamo dito, ma-appeal yun mo ito eh. Pristo, iwasan lang sa ninyo ti ang pag-adto sa ilang balay. Ingko, ana ba dong? Siya nga, okay, police man to siya. Siya, ayaw lang sa ninyo ato-ato. Ate, pasagdihin nga siya mo ani sa church. So, mo ito, sa madaling sabi kapatid ni kapit siya sa patalim, nabaligya siya, nagsyabu na siya, di na siya madala. To make the story short, pagkapordoy niya, nakautang siya ang mga syabo, sa madaling sabi, gipatay yun siya. Pagkapatay niya, gitawagan ko sa iyang mama, kay iyang mama,
wala na dili na concern sa iya, pero ako kapatid ning adto ko ako siyang gigakos ba ingon ang doktor ing hilak og mayo kay kami mang duha ang una nga niadto pagabalo na mo nga gipusil siya gawas ang iyang utok mao toy disciple nako nga niuna og kadato palakpakin ninyo ang Lord. Grabe kapag padato niya kung moingon mo ang iyang tights 4,000 ang iyang tights kapatid 30,000 mao to namatay siya. Ato sa doktor, ingon ang doktor siya, ma'am, ma'am, ikaw ba yung ano, ikaw ba yung mama nitong ano, binaril? Kasi nilabas man ang utak. Ingo, hindi po dok, ako po yung ano niya, ako po yung pastora niya. Siya, ah, sige ma'am, you can speak kasi, kanang kuan pa man, kanang makadungog pa man siya, ma'am, bisag nigawas na niya ang utak, ma'am, pero ang iyang sense of hearing, ma'am, makadungog pa yun siya. Inaginit ko siya, dahi kung nipatuo pa lang yun ganako, diligyud ka mainani. Millionaire kapatid, nakapalit. Sa wala pa siya sa vision ha, sa wala pa siya naka-encounter, nakabalo si Lord, wala pa siya'y balay. Wala pa siya'y sakyanan. Katong gatukod pa siya'y balay, gipalihans niya ni Pastor Ernie na makatukod siya'y balay. Sa madaling sabi, nakatukod siya'y balay, nakapalit siya'y mga rabpor, mga basnigan, tulo kabuok. Pero in a twinkling o panay, nga nibiya siya sa vision, kapatid, wa na siya nangalagad ni Lord. Napordoy siya, namatay bagay siya, gipusil siya. Hilak siya diri pag pagkuhan ako yung kuning tuo pa lang ka na ako, dili yun yung tamay na anay mong kinabuhi. Agas-agas ang iyang dugo, dire ingo lang, ingo, dok, dili ba pwede nga ilisan ni ang iyang kuan, dok? Si Angging na anak dire si Gingging, kaya kauban na sila sa una, disciple, wala na siya ning sulod, kaya ang katong dugo sa iyahang ulo, bisag unsaon og tabon, nung kanang bandage, bitaw dire nga baga, mutulo lang gihapon dito sa kanang kuan, sa iyahang katre. So, dili, wala na ginailisan. Napuno na siya o kanang dugo. Dili na ganit mo tanaw ang ubang mga disciple na kung kwatuan ninyo dahil tanawan niyo, dili sila mo tanaw kay nabulit na sa dugo. No. Tulo ka adlaw, gikan ni gawas ang iyang utok, kapatid. Namatay siya. Pero kabalo ko, yung kuday pag hinolsol kay nganong naginhawa ka pa, may panahon ka pa para maghinolsol ka ni Lord. So ayaw pag-expect ka paron kapatid nga nadato na kaunya damor nga mulaylo ka ni Lord. Mga leaders, kuhaon yun na inyong kadato ni Lord. Wala yun gun ninyo ng hadlok. Pero pag si Lord di na malipay ninyo, in a twinkling o panay, isa kapitik lang mo ni Lord, ibalik, bagsak mo niya pagbalik. Kay si Lord lang ang maghatag na tugbahan di kapatid. Amen. Shall you all stand? O niya, ingnan na imong kaugalingon ron nga mag-faithful ka ni Lord. No? Ipadato ka to save lives, to win souls, and make disciples. So, mga siguro taig soon. Okay. Atong basahon, atong kantahon to, atong bisaya o niya. Diha lang mo sa inyohang kuan karon, tapos imong i-recommit imong life ba? No? Kung siguro pagulit niyo sa imong church, wala na kayo gana nga mo-attend o mga meetings. No? Kaya balika ang imong passion ni Lord. Balikan ka tong the way nga naka-encounter ka. The more nga gipadato ka ni Lord, the more nga mo serve ka ni Lord. Amen? No? Like Joseph ba, the more nga gipadato siya, the more nga mag-repense na unta siya, pero sa iyang gihimo, nanghatag pa siya daghan, gipasaylo pa niya ang mga igsoon. Muna ayaw kalimting ang padatoon ka ni Lord. Number one imong priority, ang pag-serve yun kay Lord. Pag-obey sa imong pastor. Amen. Pag-ingon sa imong pastor, ari dili kay mag-meeting pa. Go, dayon. Amen. Dili kay daghan pa ka-grayson. Just close your eyes and atong i-worship si Lord yung kabuntagon. Let us sing this song, Sa Matagadlaw. Sa Matagadlaw. Sing this song prayerfully to God. Sa Matagadlaw, sa Matagadlaw, gusto ko nga kaupan. Atong ilipa
up atong hands pointing to the Lord. Kay ikaw man kanunay gitinguha ni nga kunduhan, ikaw man ang hangin nga giginaw. Reluctant na ko sa imong buluhaton, but this time I promise to continue, Lord, serving you. Walay nakakita ni Moro, just close your eyes unya sa ari ang Ginoo, kasi Lord lagyo na nakakita sa imong heart karon. Ina Lord, the more nga mo asenso ko, the more nga alagaran ti ka Ginoo, bisan pag di ko mo asenso, Lord, ing nasa ari si Lord. Rotikan ti Lord amo kang alagaran, Ginoo. Lord, nakita ni ang kamot nga nagpataas karon, Ginoo. Nakita niyo ang ilang kasing-kasing, Lord, ang ilang kinabuhi, Ginoo. Lord, ikaw gyud ang Dios namo nga kunon sa imong gisaad, imo nang buhaton, Lord, sa among kinabuhi, O God. Lamang pahinumdumi kami, Lord, sa among responsibility, Lord, being a Christian, Lord, nga dunay purpose, Lord God, nga among mga life mahimong fruitful, mahimong mamultiply ang among leaders sa church, Ginoo, para mamuhat, Lord, because we know, Lord God, kaunsay duol sa imong kasing-kasing, Lord, nga katong mga nga tao nga wala pa, Ginoo, makaduol diha kanimo, pinaagi sa mga leaders karon, O God. Lord, I pray that you will continue to use them, Lord God, for your kingdom, for your glory, O God. Unsa may ilang mga problema karon, ako mga pag-ampo, Lord, nga the more na sila yung problema, the more dili sila bubiya ni mo, Lord God, the more nga mudutut sila, Ginoo, mudutut sa pagpangalaga ni mo, O God. Salamat, Lord, sa mga pastors, Ginoo, taga-patience, Lord God, sa pag-atiman sa ilang mga disciples, Lord, taga-imi, Lord, o pagmahal sa mga disciples, Lord God, taga-imi pagpailog, Ginoo, sa mga disciples, Lord God, himo aming sama kanimo, Lord, in character and in deeds, O God. Lord, forgive us, Lord, nga wala minamuhat to sa inyo. Nag-relax, relax lang mi, Lord, sa imo ang panawagan, Ginoo, nga go and win souls and make disciples, O God. Lord, aghan kayong alalihon, Ginoo, pero gamay ra gyud ang mga ni, O God. Lord, i-remind us sa matag leader karon, Ginoo, nga importante kayo na mutugon mi sa imong panawagan, Lord, in making so and winning souls and making disciples, O God. Salamat sa mga pastors, sa ilang pag-obedient, O God. Uban sa ilang mga wives, sa ilang mga leaders, I pray, Lord God, nga manguli sila ang mga lawang nga busog o punong, Ginoo, sa balang espiritu, O God. Salamat ng kagabi o aning kapatuhan, Lord God, sa ilang heart. Salamat, Lord.
Nugdialiam kanimo kadunggana kay mayaan sa pangalan ni Jesus. Amen. Atong palakpakan si Lord.